Ibo na to sa tunga. Isa ka kita pa yung mga. Pakitulak. Asa ang tres diamond? Tunga. Imagine na kamo saka. Diyos. Ha? Imposible mo do. Ako pakita. Tumaw dili. Dili mo. So imagine na lang nimo. Oh, imagine mo isa ka. Oh, sige. Kita sa talan. Mao na. Let's go. Ikaw na. Ikaw na. Para makitaan ta ka. To. Sige. Kato. Adventure. Ha? Uy. Kaya ra. Kaya kayo? Wala. Kaya kayo. So, what's up mga koys? So, ako diri sa tapok sa mga sikat nga vlogger, si Kuya Winston, Storbot, og mga kaubanan natin, no? Right, so shout out sa inyo tanan, no? So, first time na ako makipagkauban sila, og ang uban na ni, karon pa ginako sila nakita, no? Right, nga si Kuano, Boy Mambabalak. Right. Okay kasi po. So, naputay kauban diri nga Magic Hero, no? So, taga-tagong pala siya. So, shout out sa imong kon. Shout out sa mga kawan diyan, Nasiya. Okay. Shout out sa mga ating Alright. Kung na mga kuan diha, birthday, mga okasyon, pwede niyo siyang tawagon, no, or i-contact. So, pwede po ako i-contact ko ninyo para makuanan mo sa yung grupo, no? Okay. So, ayan. Karon kay testingan ko niya Magic, no? So, first time na to ni may tabo sa to ang page. So, tara. Saksihan niyo ang Magic ni Bossing. Right? Wow! Hello, Magic! Wow! Okay. So, atong buhaton. Oh, naisala ko niya. Ako di para mo So, na. check na to mga koys, no? Oh, pa-check. Right, kumpleto gini siya. Apil lang Joker. Apel Joker. No? Di ba kita Joker po? Saksak natin. Wala pa, no? Oh. Wala pa. Okay, so, ordinary cards lang. So, atong buhaton. So, pili the cards. Okay. Right, so, dili siya mo tanaw. Oh, sige ta. Dili siya mo tanaw. So, mo na itong pili. Right. Kita mo, no? Okay. Karga. So, gitiman na nimong cards. Nasa sa ibabaw karon. So, imong cards nasa Ibabaw. So, ito ibalin siya. Tunga. Nasa tunga. Right. Di ba kita naman ito? Oh, mana pakita na nimo. Okay. So, imong cards gitiman na nimo. Nasa tunga po. Karon. Ha? Pag-check daw. Kung nama. Na. Pakitudlo. Na dire. Asa? Tulo na to. Oo. Ikaw po. Okay, ako may pasaksak. Saksak mo na. Ha? Baba na ka. Oo. So, kani. Di ba niya? Ayan cards, mo siya. So, wala na ko. Ipakita to. Oo. Di ba kita? Okay. Okay. So, yung cards, dadalis ko nga. Saksaka. Right. Okay. Saksang na to, ha? Di kita may storbo tayo. Hindi saksak yun. Malasa yun. Sa pinaka-dire. Wala to labot kaya na kuan. Tagat man. Right. Siya po lagid. Okay. So, gitiman na yung cards? Manang kay Gitimanan? So, katong nga cards, katong nga tagak, pwede itong magamit na to.
Pwede yun eh. So, muna nga cards niya. So, dili ni Mao. Dili. Dili ni Mao. Dili. Dili Mao. Dili. So, imong cards, dili mo ka Mao. So, kani nga cards, wala na tayo swap. Mobalin siya. Mao dili. Kaya! Di ba kaya mo mahal? Kaya mo mahal? Wow! Magic! Imbitara na ninyo ah! Imbitara na! Professional magikero. Wala naman. Wala pa naman. Wala pa din. Wala pa. Istorbo to ng cards. Boss, ni sordo. Three, tagbo pa ta pagkita kasi three na diamond. So, nga tres na diamond, sumaw ni siya. So, kani. So, tres diamond, buta to. Sano mo jagod, pangutan niya, kini, pangutan ni, Diamond? kini, lakduwa ni. Tres na diamond. Ato ay push mo na. Kini, gusto na ko na. So, ang gusto na cards? ako adlaw. Tulmog ang dalawa. Ako'y magbuot, wala mo ila. Tres na diamond. So, ang tres diamond, ibuta to sa tunga. Isa nagkakita tayo mo niya. Dito lang. Asa ang tres diamond? Asto nga, imagine na kamusta ka. Ha? Imposible mo daw. Ako pakita. So, Mao dili. Dili Mao. So, imagine lang mo. Oh, imagine mo sa Oh, sige. Kita sa talan. Mao na. So, sa dili pa tong usbon. So, Pwede pa taspon. ha? Pwede to usbon. So, imong cards, unsa kay imong cards? Three nga. Tres nga Diamond. So, tres nga diamond. So, tres diamond. Wala, o nasa Nasa ibabaw. nasa ibabaw. Sure ka nasa ibabaw? Imong cards? So, Tarong niya. Yung cards. Tanaw ko kayo kasi. ha? Nasa ibabaw. Nasa ibabaw. Yan sure to yung nasa ibabaw? Oh, nasa So, imong ibabaw. cards, imagine nyo ha? Kasi babaw? Atong ibabaw ang ibabaw. Ha? Pakitulak lang ito nga. Kanina cards, kanina dili. Kanina dili. Dili. Kanina. Wow! Magic! Gikaon ra tis nga diamond. Usang niyo. Okay. Grabe ka magikero. Professional nga magikero. Nakita lang ni siya diri sa tagong. Right. Daghang kay salamat kay Salamat sa inyong tanan. No, tagay ko kaning Abot kami sa tagom. Nagabot na nakalaagi si Storbot sa tagom no. Kay ngano nagkamag-ibitar. Di, ato yung ato. O gani. Salamat kay Timpaloy. Kuya Winston. Pon. Mag-alaga. Maka- Ipakita ang mga karagatan. Sa mga wala kabalo no, ako dai isa sa mga nagtabang kay Storbot. Ah, wow. Mahimong mamonetize ko Monetize. ang kuan. Salamat. Yang Facebook no. Ayan. Salig lang yun kay tabangan gid teka no. Wala yung problema. Brad. Salig lang yun. Ipakita ang view sa Mo niya mong gilaagan diri. Tagga kay istaan. Isda pang aquarium na. Resort na pero isda pang aquarium. Mga isda. Di makaligo. Isda rin makaligo. Ano? Salamat. Salamat kayo. Salamat. Og Brad. dire ra tapos na to ang video kay wala na manguli na mi. Salamat, brother. Kikayo. ugma na pod. Ibay kay si Storbot bye.